Mga igsuon ni atong 1367, si San Vicente nahilakip sa hupong sa mga Dominikano. Naila siya isip usa ka profesor sa teolohiya. Naila usab siya isip usa ka kumpisor ug bantugang magwawali. Siya nahimo usab nga tigpatiwala aron maangkon ang kahapsay ug kalinaw. Usa sa nakapatandog nako sa kinabuhi ni San Vicente mao ang iyang pagsangyaw sa kamatuoran. Hinumduman nato nga matud pas panultihon ang kamatuoran maghatod kanato sa kagawasan. Sa atong Kristohanong pagtuo, si Kristo mao ang kamatuoran. Matud pa, Jesus is the way, the truth, and the life. Sa atong ebanghelyo karon, nagtug-an kini kanato nga sa hustong panahon ipadala ni Kristo ang Espiritu sa kamatuoran nga maoy magtultol kanato sa tibuok kamatuoran. Karong panahon na ba, ilabi na niining atong pandemya, daghan kaayo ang magpatuo nato diha silang pagsigbiya kabahin sa kamatuoran. Mao na nga daghan kaayo ang mikuyanap, daghan kaayo ang may katag karon nga mga fake news. Gani mga fake news mao'y naghatod kanato sa daghang kagubot ug mga kabalaka. Unya kung dili man gani fake news, daghan sad ang mitumaw karon nga pagbutang-butang sa isig ka tawo. O sa lain nga pinulungan o sa lain nga pagkasulti, daghan sad ang nahitabo nga mga pagpanaot, pagpanaway o kanang gitawag og pagpanglibak. Bisan og nag-COVID ta karon, dunay gitawag og physical or social distancing, pero usahay walay distancing ang atong pagpanglibak, ang atong pagpanaot o ang atong pagpanaway. Usahay tungod kay wa lagi tay lingaw, wa tay gibuhatan, wala tay mga gibuhat, mao ni atong gikalingawan ang pagpanaway o ang pagpanglibak. Inay ang kamatuoran sa gugma ni Kristo ang maghari sa atong tagsa-tag sa kapanimalay, garbo ang mipatigbabaw. Nga kinirabang garbo nanganak og daghan kaayo nga gagmay nga mga salakot o kanang mga attitudes nato. Kung taas sa atong garbo, nawagtangan na sa niya nang gitawag og pasensya. Unya kay taas kita garbo, oversensitive ka ita, bisan og gagmay mga butang, mga gagmay bikil, misunderstandings, atong padakon. Dali kay tang mairita, dali kay tang saputon, mauna nga daghan usab ang nag-away. Atong inumduman mga igsuon nga si San Vicente nagmakanunayon sa iyang pagka magsasangyaw sa gugma o kamatuoran sa Dios, kay tungod ang iyang kinabuhi usaman ka bunga nga ng tim-os nga gugma sa Dios nga iyang gi-translate diha sa pag-alagad sa kabus o pagsangyaw sa kalinaw. Busa atong paningkabutan tinukmod sa grasya sa Dios nga kita makasunod sa panig-ingnan sa tumahal nga patron Senyor San Vicente Ferrer alang sa kahimayaan sa Dios. Ilabi na nining panahon sa pandemya na kita magkahiusa, na kita magtinabangay aron atong maangkon ang kinabuhing puno sa kalinaw, puno sa pahigugma, puno sa grasya sa Dios. Hinaot paunta. Palihog manindog.